Uluhan sa itong mga balita mga kansama, konseho sa syudad sa Sugbo pa-release na sa 400 milyones pesos nga ayuda nga to sa kabarangayan sa Dakbayan. DSWD-7 nag-andam na og tabang alang sa mga nabiktima sa landslide sa Dakbayan sa Naga. Mga officials nga nilarga sa Europa panahon sa kalamidad, ipasakag kaso sa usa ka abogado sa Office of the Ombudsman Visayas. Mga kita mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide. Maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos matod sa mga balita news updates. Ano karong Martes mga kasama, November 11, 2025. Kumusta inyong kahaponon karon mga kasama? Nabiragod sa ato mga paminawan diha sa northern part sa Cebu nga naka-tune in karon sa DYHP. Worldwide, pinagi sa tong digital platform at mga overseas Filipino workers, OFWs. Mayong hapon niyong tanan. O gato nga, paingon na mo pauli nga naka-monitor karon sa atong sibiyaanan. Mga misis, mga ginang sa panimay nga nag-andam na sa para sa panihapon. Anian ang mga detalye sa ato mga balita mga kasama. Ang konseho sa syudad sa Sugbo mo pa-release na sa 400 milyones pesos nga ayuda ngadto sa kabarangayan sa Dakbayan sa Sugbo. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Ipa-release na sa Konseho sa Sugbo ang 400 bilyones pesos nga ayuda ngadto sa kabarangayan sa Dakbayan ining tuiga. Kaya magamit sa 80 kabarangay sa syudad ang tag 5 milyones pesos pagtubag sa naiguman ining kalamidad. Partikular na nini sa Bagyong Tino nga nibilin og dakong kanaot sa kabarangayan sa Dakbayan. City Council pinagi ni Konsehal Harry Iran iawag kang Mayor Nestor Archival pag-release na sa nasgutang cash subsidy. To request the Office of the Mayor for the immediate release and processing of the subsidy to the North and South barangays in that total amount of 400 million pesos, corresponding to 5 million pesos for each barangay. They need these resources now to respond swiftly, to buy food packs, to provide temporary shelter, to begin repairing roads, and to help our families rebuild their lives. Si Konsehal Harry Iran nasa Iran kagamahanan sa bayan nisugod na pag-release sa 120 milyones pesos nga ayuda niini ngadto sa sangguniang kabataan kung SK sa 80 ka mga barangay sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong Radio Man, Eli Bolonos, DYHP Tatak Radyo mo nationwide. At oras sa 5:22 na sa kahaponon, samtang DSWD-7 nag-andam na usab og tabang alang sa mga nabiktima sa landslide sa Dakbayan sa Naga. Kasama mo sa balita Radio Man, Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Mabutong 141 ka mga pamilya nga naglangkob sa 510 ka mga individual ang kasamtangan nga nagpuyo karon sa upat ka mga evacuation camp sa Dakbayan sa Naga, habagatan nga Sugbo. Kiniuman sa hitabo nga landslide kagahapon sa Puro Kaimito sa Barangay Uling sa syudad sa Naga din siyam ka mga balay ang naigo sa pagdahili sa yuta. Subay nini nakapadangat dayon og report ang DSWD City Action Team sa Dakbayan sa Naga pag-profile na sa LGU ang mga napektuhan nga mga pamilya isip kabahin sa preparasyon alang sa paghatag kanilang hinabang. Subay nini si DSWD-7 Regional Director Charlene Marie Lucero ni pasalig og dinilian nga assistance alang sa mga pamilyang naapektuhan sa landslide. Ang lokal nga kagamahan sa Naga sa ilang bahin may unang niabaga sa ilang pagkaon human sila gibalhin ngadto sa mga evacuation camp. Atul sa mga hitabo, unom ang naangol samtang 40 ang na-rescue human natabunan sa bidahili nga yuta ang ilang mga panimalay. Kasama mo sa balita ni Radio Man Ken Galanea, Tatak RMN. At oras sa 5:24 sa gahapon o kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Ikaw naghambin bag mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya nantirikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mobo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:25 sa kahaponon, drug den nga nahimutang sa barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo, gironda sa PDEA 7, 5 nga nadakpan. Mga kutsero nga naatlan nga naghingos og shabu sud sa usa ka drug den. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante.
DYHP Tatak RMN Report. Dragden nga namutang sa sitio Makupa, Barangay Inayuan sa Dakbe sa Sugbo ang gibungkag sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa kapulisan sa Sudod sa Sugbo nga may resulta sa pagkasikop sa nagpanagan ini ug laing upat ka naatlan nga naghingos og shabu. Nadagpan nila ang ilang target kamoy nagpanagan sa Dragden nga giilan ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga si alias Eugene 31 anyos nga nagpuyo usab sa mga napita. Lakip sa nadagpan ang upat ka tawo sa sulod sa Dragden nga naatlan nga naghingos og shabu nga silang alias Jason 38 anyos Liburer, taga San Miguel, Lungsod, Cordoba. Ariel, 31 anyos, Liburer, alias Juan, 36 anyos, e-bike driver, ug alias Edgardo, 28 anyos, kutsero, din silang tulupulos taga Barangay San Roque sa Sudod sa Talisay. Nagkuhag ikan kanila ang 14 ka pakete sa gituang shabu, nga mutimbang sa 13 gramos, nga doon estimated average market value, nga 88,000 pesos. Lagip sa nakuha ang mga drug paraphernalia ug bypass money, nga naana karon sa kustodiya sa PDEA 7 Laboratory, alang sa imoon nga chemical analysis. Mato ni Lia Alcantara, information officer sa PDEA 7, nga tulo ka semana nila nga gipaubos sa case build-up si alias Eugene. Human sila makakuha og impormasyon gikan sa kasaligang tinubdan. Gingong makabaligya si Eugene sa mga customer og 20 gramos nga shabu matag semana gikan sa supplier. Mipasabot si Alcantara nga ang mga suspitsado nga madagpan nga nagpadagan og drug den ang silot nga nagpaabot kanila mao ang maximum penalty nga mao ang tibok kinabuhi nga pagkabilanggo og multa nga 10 million pesos. Samtang atong visiting drug den mapreso kini sulod sa 20 katuig og multa nga 500,000 pesos. Kasama mo sa PDEA ang inyong radyoman or sa mga DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:26 nasa kahapon mga kasama samtang di ay bag-o nga kalambuan. Sanglit kato mga opisyal nga nilarga sa Europe panahon sa kalamidad. Gipasakag kaso sa usa ka abogado ngadto sa Office of the Ombudsman Visayas. Atong kuha say update sa report ni Radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Yes, kasama Aida gireklamo sa usa ka Cebuano lawyer, Julito Anyora Jr. sa Office of the Ombudsman Visayas ang tanang mga opisyal kinsa ni padayon pagbiyahe sa Europa taliwa sa gatubang nga kalamidad sa Sugbo ni adtong Nobyembre 4. Ang complainant nga si Anyora niduso kini sa iyang reklamo karong hapon, din matud niya aduna untay kahigayunan nga mokanselar ang mga mayor sa ilang biyahe tungod sa nikatap nga mga impormasyon kabahin sa umaabot nga bagyo apan wala kini magpapugong. Lakip sa mga gireklamo ni Anyora sila sa Cebu 5th District Representative Vincent Franco Duke Frasco, Liloan Mayor Aljo Fernando Frasco, Katmon Mayor Avis Ginoo Monleon, San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano Jr., Todela Mayor Griman Solante, Poro Mayor Edgar Rama, Pilar Mayor Manuel Santiago o Compostela Mayor Feliger Quino. Matod ni Anyora nga angayan lang manubag ang maong opisyal, sanglit daghang mga tao ang nakalas og nagkinahanglan sa tabang panahon sa kalamidad. Gipasabot niya nga wala malakip sa maong reklamo si 5th District Board Member Red Duterte sanglit ubos sa Republic Act 10121 wala kini maglakip sa kalapasan sa usa ka board member. Ang mga kaso nga posibleng atubangon niini ang kalapasan sa Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act, RA 7160 ang Local Government Code, RA 6713 ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, RA 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act lakip ang kalapasan usab sa 1987 Constitution. Sa iyang kabahin si Kongresista Duke Frasco, miluwat usab og pamahayag din siya nagkanayon nga ang reklamo nga giduso ni Anyora adunay misrepresentation sa kamatuoran ug sa balaod. Iyang giklaro nga ang pagbiyahe niya sa London usa ka authorized travel, diin giingong kabahin siya sa Philippine Delegation sa World Travel Market kun WTM kauban ng iyang asawa nga si Cristina Garcia Frasco. Gingong aprobado usab ang maong biyahe sa buhatan sa Speaker of the House of Representatives, pinaagi usab sa Secretary General. Kasama Aida subay sa uwing tala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office karong hapon sa Nobyembre 11 niabot na sa 119 ang nakala sa bagyong Tino samtang 44 gihapon ang gipangita. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RMN. At oras sa 5:30 sa kahapon doon mga kasama mo abot ngadto sa 17 ka mga pamilya ang nawad-anog panimalay tungod sa pagdahili sa yuta ug mga bato sa bukirang bahin sa Barangay Uling, Dakbayan sa Naga, partikular na sa Puro Kaimito
niadtong Nobyembre 10. Kini mao ay gikompirmar ni Danilo Tio, ang kapitan sa Barangay Uling, human sila masusi. Human na nila masusi ang tanang pamilya o lain pang naapektuhan sa maong nga panghitabo. Mato di Tio tungod nga posibleng nga pagtayog sa yuta na tumilabayang buwan, man ang pag-igo sa duha ka bagyo sa nasod, mao hinungdan nga ng liki og nga humok ang yuta. Idugang usab ang mga kapitan nga adunay naabot niya nga istorya nga nakamatikod na ang mga residente nga adunay nangiliki nga mga parte sa yuta sa maong dapit. Apan wa kini mo pahibaw kaniya og matud pa nangahadlok nga ang maong nga affected nga residente mapahuwaon sa lugar o di na pabalikon. Sinaga City Mayor Val Chong ni pasalig nga muhatag og relocation para sa 17 ka mga pamilya nga labing naapektuhan. Matod pa ni Mayor Chong, muhatag ang kagamhanan og 150,000 pesos ngadto sa 160,000 ka pesos sa matag pamilya alang sa mga materyales nga ipatukod o mga balay di na kini gidakod nga tag 20 square meters. Ang mayor niauhag sa katauhan sa mga dagbayan nga magwinantayon kanunay og pahibaw kung doon na may namatikdan nga delikado sa lugar, labi na diha sa maong syudad ang Naga nga halos daghan ang mga kabukiran. May dugang si Mayor Chong nga nihatag na usab sila og financial assistance sa mga naangol nga residente o gipahimutang na usab sila ngadto sa luwas nga mga lugar, labi na sa Purok Marmol o ginaman sa tulong nga duol sa nahitabuan nga moabot usab kini o kapin 200 ka mga individual nga apektado sa maong landslide. Ato oras sa alas 5:33 sa kahaponon, mabot nga to sa 251 milyones pesos sa kantidad sa pondong gigahin sa Philippine Crop Insurance Corporation kon PCIC alang sa mag-uuma nga naapektuhan sa bagyong Tino. Kini aron mahatagan og compensation ang insured farmers nga nalugi na alkanse human naapektuhan sa maong nga bagyo mga kasama. Ato oras alas 5:34 sa kahaponon, samtang ato ang lakbitan ang death toll or mga nakalas sa bagyong Tino diri sa probinsya sa Sugbo ingon man sa dakbayan sa Sugbo dinang kanatibukan moabot og 152 ka mga individual mga kasama o kini gilangkuban sa Liluan nga dunay 32 ka mga nakalas. Sa lungsod sa Compostela 37 ka mga casualties. Sa Cebu City 33 ka mga casualties. Mandawi City 15 ang mga patay. Sa lungsod sa Balamban 14 ang mga namatay. Sa Danao City siyam ang patay. Samtang sa Talisay City adunay 7 nga nakalas. Sa lungsod sa Asturias 3 ka mga individual ang nangamatay. Samtang usa ka biktima nga namatay sa Tabugon, samtang usa ka biktima sa Bantayan Island. Sa Katibukan 152 ka mga individual ang nakalas nga natala na karon sa PDRRMO ingon man sa emergency office sa dakbayan sa Sugbo mga kasama. Ato oras alas 5:35 sa kahapon nakadeploy na karon ang Philippine Red Cross naman kon PRC og dulan 900 ka mga volunteers sa mga lugar nga naapektuhan ni bagyong Uwan. Lakip sa mga nakadeploy na ang mga doctor, ingon man 25 ka mga nurses nga gihimo. Nag-volunteer usab para sa gipahigayon nga mga medical consultation. Particular nga gi-assign ang maong nga mga volunteers sa PRC dito sa Bicol Region, Southern Luzon, Central o Northern Luzon. At oras alas 5:36 na sa kahaponon.
Samtang balita gikan sa kauluhan, insistar karon sa Department of Justice kon DOJ nga wa pa sila makadawat og warrant of arrest gikan sa International Criminal Court kon ICC para kang Senador Bato de la Rosa. Mato ni Justice spokesperson Attorney Polo Martinez, di pa nila makumpirmar ang maong warrant tungod kay wa pa matud pa. Mahopti nila ang maong dokumento angtod sa pagakutlo ning maong balita. YHP, una sa lahat, weather update. Atong pagisayran ang lakaw sa panahon sa mosunod pang 24 oras mga kasama, mosunod pang takna gikan karon. O ba tayo mga monitor ng mga pag-uwan-uwan ug daghan kay mga nipaabot silang pangutana kasamang Aida. Doon na may mga nikatap nga mga messages o baka mga post sa social media nga mobalik si bagyong uwan. Atong i-check pilagi sa pag-asa magtan. O sa latest weather update o karong karohon sa dandugang pa mga pangutana sa ato ang mga kasama ato mga listeners. Weather specialist Janina Marte sa pag-asa magtan. Ma'am Janina, mayong hapon. Mayong hapon, Ma'am Aida. O sa itong mga suking tipaminaw matong latest weather update. So mas hinay pa si Bagyong Uwan into a severe tropical storm, and as of 3 p.m. today, ang sentro niya kay nanadinha sa may 340 kilometers west of Itbayat, Batanes. Nanigikuskon sa hangin doon sa sentro nga mabot og 100 kilometers per hour o gustines nga nasa 125 kilometers per hour. Kini gipero pa amhinang sidlakan sa gikusgon na 15 kilometers per hour. Ug sa pagkakaroon, ang kining si severe tropical storm Uwan kay nakapektar na lang dinha sa may northern Luzon area. Ato po ni makagibana-bana na maka-re-enter o makasulod balik sa atong Philippine Area of Responsibility ugma sa hapon. Pero ako ganahan i-emphasize na dili ni siya mubalik, padulong dinhi sa Philippine landmass, pero more on na siya tumbukon niya dinha sa may Taiwan area. So after na siya makalandfall sa Taiwan area, magpadayo na ni magpagawas otro sa atong Philippine Area of Responsibility by Friday. Og tungod ni ana kay pinakahayas na lang nato na nasa kana tropical cyclone wind signal kay signal number 1 dinha sa northern Luzon area. O tungod kay sige naman og palayo si severe tropical storm Uwan dinhi sa Kabisayaan, makasinati na jud kita dinhi o generally fair weather nga nalay chance sa mga patak-patak nga pagulan pagpanugdog kilat dala aning mga localized thunderstorm. Wa na pud kitay active na gale warning dinhi sa Visayas, mao makasinati na kita og hinay ngadto na sa kasarangan na pagguro sa hangin na magumikan sa habagatang Kasadpan ngadto na sa habagatan. Din atong kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay nitaob ganinang alas 4:19 sa hapon ug mohunas kini unya sa alas 6:04 sa gabi. Temperatura nato for the next 24 hours pagduwa kini sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado ug atong haring adlaw kay misalok ganinang alas 5:18 sa hapon ug mosilang kini ugma sa alas 5:38 sa buntag. Mao na atong latest weather update gikan diri sa buwatan sa DST Pag-asa Mactan, kini si Janina Marte. Mayong hapon ug daghang salamat. Ma'am Janina. Yes, ma'am. Sama sa imong na-emphasize na no sa pagklaro nga mobalik pero dili tumbukon ang mga lugar nga affected sa Bagyong Uwan o gawa ba na magpasabot nga ang pagbalik ni ana labi na kung aron mo paingon sa Taiwan, wa ba na magpasabot nga magdaghapog mga pag-uwan dili sa Pilipinas? Kung magkapadala na siya magpag-uwan-uwan, ma'am, or kining pagkusog na hangin, more on na din ha sa may northern Luzon area, ma'am, kanang duol sa may Taiwan area. Pero dinhi sa Kabisayaan, ma'am, dili ta maka-expect na napadirect effect kining si severe tropical storm Uwan dinhi sa tua. So far, sama sa imong giingon nga makas natin natag fair weather, mayong kondisyon sa panahon karong simana ha, Ma'am Janina? Yes, ma'am. For the next 2 to 3 days, makasinati na jud kita og generally fair weather. Maayong na tempo sa panahon. So hinaot pa unta Ma'am Janina no kay para ang ato inta mga kaigsuon labi na katong apektado kay sa bagyo makahinay-hinay na sag makaboylo nagpanglimpyo nga dili na maghitak. Yes, ma'am. Maka-expect na jud kita og kining init na tempo sa panahon man sa mga mosunod na adlaw, so pwede na jud kita mag-start og mga panglimpyo sa katong mga pinabahaan. Dengan salamat, Ma'am Janina. May sa pa yan, ma'am, o mayang hapon usab. TYHP, una sa lahat, weather update.
Water specialist Ma'am Janina Marte sa Pag-asa Mactan. Sa mga nangutan na diri, mga personal nga nagpadangat sa ilahang mga messages o baka pinagi sa ilahang pagpangutana sa atong social media site, sa Facebook page, sa DYHP. No, naklaro na ni Ma'am Janina nga ang pagbalik, pag-atras ni Bagyong Uwan, magpasabot nga doon gapoy epekto sa Pilipinas. Doon ay mga pag-uwan-uwan gumasin natin dito sa Northern Luzon apan kining pagdireksyon niya pa-atras sa Pilipinas mao nga paingon ni sa nasod sa Taiwan mga kasama. So far, sa musunod pa nga mga adlaw makas natin atag fair weather, good condition o init na sab atong masinati mao na nga sus magamping ta kanunay sa atong panglawas mga kasama. Katong maka boylo na sa mas gingon nato maka boylo na sa pagpanglimpyo karong mga panahon na ato mga kaigsuonan sa labihan nga naapektuhan in town sa bagyo nga Tino, alabi na sa mga bukirang barangay di sa Lusaran, di sa Kabinukot, di sa Barangay Paril. Nga nagpaminaw nato di sa Barangay Binaliw, mayong hapon yung tanan ha. Sus dasig lang kita karon ay gumikan kay nakaabot na nato hindi mga informations gikan sa Aplan Barangay sa Cebu City nga affected sad kaayo sila. No, mga affected ang mga panimalay, labi na katong ipang banlas gyud sa pagbaha di sa Barangay Paril, di sa Barangay Binaliw, labi na gyud sa Barangay Lusaran nga wash out day pamilya diha nga kapin sa 200 ka mga pamilya no apektado kaayo gumikan sa bagyo na pa wash out gyud ang ilang mga kabalayan.